Sa katapusan, magmalig-on kamo pinaagi sa Ginoo ug sa kusog sa iyang gahom. Isulob ninyo ang tibuok hinagiban sa Dios. Aron makabarug kamo batok sa mga malipat-lipatong kaugdahan sa yawa, kayang atong pakigdumog dili batok sa mga binuhat nga unod ug dugo, kundili batok sa mga punuan, batok sa mga kagamhanan, batok sa mga labawng agalon niining mangitngit nga kalibutan karon, batok sa mga dautan nga espirituhanong panundiha sa mga dapit sa kalangitan. Tungod nini, dada ninyo ang tibuok hinagiban sa Dios, aron makasukol kamo inigabot na sa adlaw sa kalisdanan, ug makapugong kamo sa inyong baruganan, tapos sa inyong tanang pakigbisog. Busa, pugni gayud ninyo ang inyong ginabarugan sa mabinaksan, ang inyong mga hawak sa kamatuoran, ug sa masuloban kamo sa kotamaya, nga mao ang pagkamatarong, ug sa masinabina ng inyong mga tiil sa pangandam sa maayong balita sa kadaitan, ug dugang sa tanan. Dad-an ninyo ang kalasag nga mao ang pagtuo, nga pinaagi ni iniarang kamo makapalong sa tanang mga nagadilaab, nga udyong sa dautan, ug dawatan ninyo ang salukot nga mao ang kaluwasan, ug ang espada nga mao ang espiritu, nga mao ang pulong sa Dios. Efeso 6:10-17.